Gipatawag ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas ang mga nalambigit sa Rambol ato sa fiesta sa Dakbayan. Ano yung report ni Alan Domingo? Sa videong kuha ni Zaidin Noval Cabulao, makita ang tensyon tali sa magkaatbang nga grupo. Misangpot kini sa pagdinapatay na sa duha ka parehong sakop sa LGBTQIA nga naglinabnutay nagbuhok. Ang mga kauban nini ang miuang sa duha ka nagbugno. Ang video nga gi-upload ni Cabulao ang nakaabot ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas kinsa ni mando dayon og imbestigasyon sa kapulisan mahitungod sa insidente. Gipatawag niya ang nalambigit sa kasamok. The first option would be to call both parties to settle it amicably. Because if it can be settled amicably, then that we're putting a period on that incident already. Gituohan nga parehong nakainom ang mga nalambigit og nagpasingitay nga misangpot sa kagulyang. Wa pa mo patimaaw sa batan sa mayor ang duha ka grupo nga nalambigit sa Rambol. Samtang bisan pa man sa mayor nga nagmalampuson og malinawon usab sa kinatibuk-an ang pagsaulog sa fiesta sa Dakbayan sa Talisay. Kauban si Clufer Lumayag, ako si Alan Domingo. GMA Regional TV Live.